Exclusive contract sa usa ka TV program nga mapasundayag lang sa cable TV ug sa dakbayan sa Sugbo gipakawalay bili ni Cebu City Mayor Edgardo Labella. Ang exclusive contract mauunta ang maghatag og katungod sa TV program nga maoy makasibya sa live performance sa Sinulog Showdown sulod sa Cebu City Sports Center. Ania ang report. Now open to all. All media outlets. And whoever, regardless of your media affiliation, you are all allowed have access to cover the Sinulog Grand Parade on Sunday, January 19. Kini ang gipahibaw ni Mayor Edgardo Labella human sa tigom uban sa kadikuan sa Cebu-based TV program ug sa Sinulog Foundation Incorporated. Giulagway sa mayor nga batitan-aon nga hikawan ang ubang media outlet ug mga online portal nga makahatod sa buhing paghulagway sa panghitabo sa Sinulog Grand Parade. Hinoon tugutan nga makapili og maayong pwesto ang cable-based TV program. Admitido ang mayor nga siya mismo nakuga nga dunay ingon ini nga kasabutan ang Sinulog Foundation nga wa mo agi kaniya. Unang higayon kini nga dunay kasabutan ang Sinulog Foundation sa usa ka TV program nga ingon ini. Kiingong 800,000 pesos ang gibayad sa cable-based TV program aron hatagan sa exclusive rights sa Sinulog live coverage. No more qualification, no more condition. Unconditionally and qualified na ang tanang media outlets kanaw cover the Sinulog. So after a long talk with Ricky Dakay and after a meeting that they held this morning, finally we were able to persuade them that the exclusivity contract that they signed will no longer be implemented. Samtang wa pa makuha sa ilang habig ang tagduma sa cable-based TV program. Kauban si Godfrey Lilian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.